Unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siya bili ug nganong imo man siyang amumahon nga tawo ra man siya? There are times sa ato nga kinabuhi nga para sa ato sabog kaayo ang atong kinabuhi. Murag para sa ato walay katapusan nga mga problema ang atong kinabuhi. Pero behind the sin, there is a great God nga dili nato kaya mabutang sa atong ulo. Actually, for us, unsa ang importante sa ato, natay kwarta, natay maayong lawas, naatay pagkaon, naatay balay, maayo atong relasyon sa usag-usa. Mao lang na important sa ato. Pero higalag igsuon, imagine nun nato nga ang Dios nato nga pwede mo nung taniya. Imagine nun tibuok universe na sa iyang kamot. O ang sa universe na di Milky Way galaxy. Sa Milky Way galaxy naa diya ang atuang nga planeta. Ang solar system. Diha lang sa Milky Way galaxy. And that Milky Way galaxy is one of the thousands and millions of galaxies. Adlaw, sunod Mercury nga planeta, sunod Venus, sunod Mars, sunod Earth. And imagine nimo sa 29 years old na ko, wala pa ko naka-travel sa tibuok kalibutan. Ing anak kalapad ang Earth. Nga ang Earth naalang sa solar system. O ang solar system na alang sa Milky Way galaxy, o ang Milky Way galaxy isa lang sa kag-galaxy sa tibuok universe, and that universe ang Dios nga naghimuan na ing ana sa kagamhanan nga naalang na sa iyang palad. Who this God is, kinsa kini nga Dios nga gamhanan kaayo nga atong ginaalagaran karon, nga naghatag man siya og pag-amuma sa tawo. Kung ing-ani ang tao sa kalibutan, makita na ang kalibutan unsa ka dautan? Tama? Kung ako lang ang Dios, pwede ko makahimo og another earth. Maghimo og another tao nga perfect. Pero who we are, ingon pa sa salmista, kinsa man ang tawo, makapangutana ako sa akong kaugalingon, unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siya og bili? Unsa ba ang tawo nga gihatagan mo man siya og bili ug nganong imo man siyang amumahon nga tawo ra man siya? There are times sa ato nga kinabuhi nga para sa ato sabog kaayo ang atong kinabuhi. Murag para sa ato walay katapusan nga mga problema ang atong kinabuhi. Pero behind the sin, there is a great God nga dili nato kaya mabutang sa atong ulo. Sa iyang pagkagamahanan, katiting lang yun siguro atong mabutang sa ulo kung unsa nato siya pagkaila. Naila nato siya that He is God, nga naa sa tulo ka persona, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Dios nga Espiritu Santo. Nga ang Amahan naa sa kalangitan, ug ang Anak niadto sa kalibutan, nagpakamatay para sa tanan, nabuhi pagkatulo ka adlaw, nabanhaw pag-usab, pagkahuman ni ana ni kayab padto sa Amahan, nilingkod sa iyahang tuo. But before siya ni kayab sa Amahan, nagpilin siya og magtatabang nga mao ang balaan ni Espiritu Santo. Dili na ko ma-imagine ba kinsa man nga Dios nga nagahatag magbili sa tawo. Sometimes natay drawing, kana mag-drawing gud ta. Once in our life naga-drawing man gud ta, di ba? Sa papel man na o sa yuta man na. Pero pag tan-aw nato nga pangit, irison man na nato, kumuson ilabay ang papel. Nga naman, kita man ang nag-drawing. Makaingon ba ang drawing? Oh, ayaw ko irisa. Kinsa man kang anong irison ko nimo? Dili makaingon na ang drawing. And here comes sa Dios nga nagmugna sa atua, sige tag reklamo. Lord, wala ko'y kuan. Lord, ingani ana. Lord, nganong ingani man ko. Lord, nganong... Oh, God. He is a great God nga deserve sa pinaka the best nga atong pagsimba. He is a God nga deserve igalag igsoon sa pinaka high praise nato, that even the child and the unborn child need to praise Him.
Kalagig suon, He is the God nga need sa pinaka the best nimo. God nga dili nato kaya nga ibutang sa atong utok, dili nato masabtan. Apan gibuhat mo siya nga ubos lagyutay kanimo. Imagine that. Perfect na ang kalibutan. Kung wala ta nga tao, perfect na ang kalibutan. But in the sixth day, God created Adam and Eve, lalaki ug babayi sama sa iyang dagway. This God, kining Dios nga atong ginaalagaran, is a God of mysteries. Dili nimo kaya isulod sa imong utok unsa ni siya nga Dios. Kana nga Dios nga imong ginaalagaran ug akong ginaalagaran. Dios nga gamhanan nga walay makatupong sa iyahang gahom.